Tugboat nga mobitan sa mag-angkorahing cargo vessel sa City of Naga Anchorage nalunod niadtong nakalabayng adlaw. Ang kabati sa panahon may gitumbok nga hinungdan. Anang report ni Femary Dumabo. Sa video sa usa ka netizen, makita nga naunlod ang tugboat Sugbo Dos. Matod sa Coast Guard Commander Mark Larson Mariano, Deputy Commander sa Coast Guard District Central Visayas, nga sa gihimo nilang pakisusi, adunay gamay nga buslo sa starboard o sa tuong bahin sa tugboat. Ug tungod sa kabaloron sa kadagatan, nasudlan og tubig dagat ang steering room sa tugboat. Gisuwayan pa nila og habwa ang tubig nga nakuha, apan mas paspas nga nakasud ang tubig. Pero it just so happen na mas mabilis yung ingress ng water going in kaysa dun sa going out na pinapump out na tubig na na seawater. So hindi naagapan ang mga 1500, nag-start na siyang mag-sink. Girescue ang napo ka mga tripulante sa ilang sister ship dihang hinay-hinay nang nagkaunlod ang tugboat. Wala ra hinuin na angol o nadala sa tambalanan. Matod ni Mariano nga nihimo sila og dugang pakisusi kalabot sa maong insidente. Ang naunlod nga tugboat maoy mobitad sa pag-angkorahe sa mga cargo vessels nga moangkorahe sa dapit. Samtang gipalutaw na sa Coast Guard ang oil spill boom aron malikayan ang pagkaanod ug pagkatagpasalana nga miagas gikan sa nalunod nga tugboat. Napug nga nahinuon ang oil spill. Nangita na usab og salvor company nga mobira sa naunlod nga tugboat. Sinabihan ko yung substation commander ko doon if kaya nilang hilain na mas ilalapit pa para sana medyo mas mabilis i-contain yung pag if ever na meron tayong mga oil spill. At least andun na sa malapit lang kaysa sa malalim. Ina-assess nila kung anong magandang gawin, kung papalutangin agad. Although may mga traces lang of mga oil sheen, pero nakapaglatag naman na yung Marine Environmental Protection Unit natin ng two segments ng yung oil spill boom within the area. Gikatakdang moduso ang nag-iya sa tugboat og marine protest nga iduso sa Maritime Industry Authority ug sa unsay tulubagon sa kumpanya sa tugboat. Uban ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.